Ang tae. Sayang ang katigdag ko ito laron. Bahala. Kayod kay nanay asawa. Sawa. Hanapes. Ninjoon na. Tani may dibiro, Tarog take putak maghapong makayoko. What's up mga kaloyal and welcome back to my channel. Meron namang video guys, dami sa kabasakan. Okay, magtanom tas magibot. Okay, pila na sad kaadlaw wala ko video, wala ko i-upload sa YouTube. So, tungod sa kabisi. See? Ibot pa more. Init day. Ako anak lang. So mani ibton guys, humay. Mani tawag og tagod. Init. Mag ibot tag tagod. Biragaw. Bira. Birahi. Gusto na ilan ah. Bagus ka ako lang eh. Paano ba na mag-move man? Biragaw. Ibot parigaw. Ingat ko kagaw. Ngani mag-ibot og tagod oh. Kumuta nagdukta. Dayon itaktak. So dali ra nigtanom. Ang tae. Sayang ang katigdag ko ito laron. Bahala. Kayod kay nanay asawa. Sawa. Hanapes. Ninjoon na. Kumbati tane kay. Nga ba naging nga naman? Pastor. Ako gi kreo eh. Pasto. Motoran. Good. Ayo ay. Tayo na tayo. Oh. Itanom na nanay. Dewak. Kanang gitanong na. Tuan ay sakto na ano. Hilang lagi. Hilang na kita luan. Hilang ra kaso na. Hilang lagi. Hilang ra kaso. Uy! No, ano man di ayer ni? Ano pa na lot? Walang apel ko ba? Lot, ayo ko video kay mauwa pa ko. Wow! Tulot mo sinang gitanong lang. Padaw eh.
Kana kananay lot no ini kana ini gusto. Yung biras agaw. Oy, tagad, tagad. Ada salah tagad. Tagad sa. Pak kagak video. Enggak. Gua pasti nanay. Kanang gitanam lang. Ayo kukalat kayo, gua pa ko. Bate gua anda kay ko. Adlaw didto, nahuman didto. Napo didto sa ubos. Nya kani nga linya mga harbison na pud ni. Nga ilis-ilis. Hoy, limatok yan. Asa man? Na. Kung kamu nagbigaan naman ko dito dare. Bilod, kung bilod. Lord. Kumbi ba tumbi at saka ko anak ko na. Agay meeting. Mas tanong gawin ba? Magi. Yung bagtas kasutan mo. Gon. Tara. Nah, ano siya tagduwa lagi. Ay sagbot ko hindi. Lilit. Subukan kami tagod. Ano nga ba? Oh, may pagkaon. Bungkag man. May bukid guys, ingani gyud. Kalapok. Lapok ang atong panginabuhian ani bukid. Oh, mga batos-batos oh. Mga tinunan. Tani may dibiro. Tarong take unto take Maghapong makayoko. Tinagang pa more. Minjo na lagi ya para di katanaw. Ugma. Minjo na yun. Nanay, di pa mo storya. Lord, tumbi sagbot Lord. Lord. Magtani may dibiro. tarong take unto take Maghapong makayoko. Magtani may dibiro. tarong take unto take Maghapong makayoko. Dali ran niya, gamay ran eh. Kumay.
Kumbati Jim. Agbaje. Nagbaje. Naras ubos. Babas. Oras babaw. Nami paboton nga anihon. Napay gitanom. Naboboto kung malasapot. Kay uwan-uwan man aw tanom. Nang laktod man kayan. Limbungan. Woy lakteray. Kung sa'yo makaunag sampung ha. Nay premyo sa ka-kiss beer. Ber. Sa ka-kiss beer. O tagod eh. Tunan ni mga bata kay. Sunod. Dang maminjo nigdali, jag di kay bawo. Kana kumbati mga saop. Kailangan magmas. Tatanggitan na kubed. Obes. God, thanks God. Manami. Init. Pero kaya ra. So patapos na kami guys. Uwi na kami. So thank you so much for watching my video. I hope nga na-enjoy mo og don't forget to subscribe, like and share. And press the subscribe button and notification bell para updated ka sa akong videos sa buhay probinsya. Bye bye. Updated asupes sa Pinay.